ninyo nga magpadayon mo mga lagad sa Ginoo dili to katanan. Padayon ta mga lagad sa Ginoo ano man nakasabot kas kamatuoran. Nga si Kristo ra ang makaluwas nato dili ang relihiyon. Minaw kayo ha. Kaya mga simbahan ko ingon sila nga magbuhat tag maayo para maluwas tag doon tag langit. Pangutana kung ang imong binuhatan makaluwas nimo sa ato pa kita ni manuluwas. Di ba? Namingon sila nga relihiyon makaluwas, ang ilang simbahan kung makaluwas, sa ato pa, ang simbahan ay manluluwas. Kung sa kailangan sa Biblia, si Kristo ang manluluwas.